Hello mga dear! Welcome to English Grammar Short Lessons Bisaya Edition. Ako si Teacher Maya and mauni ang atong pangutanan. Unsay answer ani? Ug ang saktong tubag, letter D. Nga naman. Tungod kay kani siya usa ka tag question nga mogamit og helping verb sa atong verb dinhi nga have. Gamiton nato ang helping verb nga pwede sa verb nga have dinhi. Unsa di ay ang helping verb ani niya? Mao nay atong gamiton as first word sa tag question. Kung positive ang sentence, negative ang tag question nato. Na ay not. Mo nang don't you. Kung negative ang statement, positive ang tag question. Dili sakto ang A nga have you, kay main verb man ang have dinhi, so dili siya helping verb. Di siya pwedeng gamiton. Di pwede ang letter B or haven't you, kay sa giingon ko na, main verb ang have dinhi, dili siya helping verb. So dili nato siya pwede butangan o not. Dili pwede ang letter C nga do you, kay bisan pag pwede do nga helping verb ang have, dili pwede dinhi kay positive man ang sample statement. Letter D ang saktong answer dinhi don't you, kay sakto ang helping verb nga do ug sakto ang forma don't, negative form, kay positive ang statement you have a baby, unya plural ang subject you. So kanus agamiton ang tag question? Kasagaran sa spoken language lang, kanang mga mag-istorya-istorya, dili sa written form. Unya na ni siya duha ka tono, depende sa imong gipasabot. Pwede kung gusto lang ka nga mo agree nimo ang imong kaistorya, or pwede po kung di ka sure sakto ba imong gisulti mo ang imong ipa-confirm sa imong kaistorya. Kung gusto lang ka nga mo agree nimo imong kaistorya, paubos ang tono sa tag question. She is beautiful, isn't she? Gupan ko niya, gwapa siya no? So paubos ang imuhang tono. Pero kung di ka sure kung sakto ba imong gisulti, nga imuhang ipa-confirm sa imong kaistorya, pataas ang tono sa tag question. Kanang nangutana jud ka. She's not from here. Is she? Di siya taga diri no. Nangutana jud ka. Di ka sure. And that's it for our English Grammar Short Lesson today, Bisaya Edition. I hope na amoy na learn bisan gamay sa atong mubo nga lesson. Until next time, bye-bye!